Napa ko'y sunod nga plataporma dong. Sigurado kung mauyon mo aning plataporma. Uy, may buntag na yakap. Uy, ikaw man day na dong. Sunod dire dong aron kadungog kas plataporma nako daw. Sige kap. Ang pulis kapitan na, gahapon na si kung kanya, sige po balik dire. Oh, sayo ako na mga susuroy kap. Unsa may ato? Ni anak pud lagi ko dong nga balik-balik di gusto karan ninyo kay kaning mapinalanggaon nga kita ninyo ba. Kaning atong line up na ba dong. Di sa pagpanghambog likod pud ni daw. Kutsari kap, para mas gutan na to na yung mga plataforma. Kaning kuha na mo dong plataporma dong. Hindi juga ini kumpara nga ning tuig dong. Usa sa ako mga plataporma dong. Kaning na kuha na atong kasada dong mas nito. Mas nindot juga po kapilo ning mga babades, mga marites kap, kay daghan kay mga libao. Aw kana dong nindot jud nga suggestion dong. Kana siya dong lisod gina nato trabaho dong kay kana kinaiyahan naman ginas mga marites dong pero ay kabalaka dong kay di aman mis inyong atubangan nga mo patuman sa amo ang saad kanang mga babas marites dong paningkamutan nato na nga atong ispartuhon dong. Kamurag ganahan juga na kap, murag nindot yun na. Napa ko'y sunod nga plataporma dong sigurado kung mauyon mo aning plataporma. Uy, may buntag na yakap. Uy, ikaw man day na dong sunod dire dong aron kadungog kas plataporma nako daw. Sige kap. Okay kap, padungga may anong mga plataforma mo para may bawaan dyan mo tanan. Ako na kung ikaduhang plataporma dong, nindot dyan dong. Kay malingaw yung mga kabatanunan na sama ninyong tukaran ron o. Daghan kayo manok. Kani inyong manok, di na mo angay mabalaka kay maghimo tag schedule ani. Kanya atong palakatag permit nga kamo makatarik-tarik na gid mo dire dili na mo makulbaan na nga pagdagan-dagan. Maluoy pud ko magtan-aw nga dong nga mga pangos mo. Dagan mo sig-asa nya mga sangit mo mga sanga-sanga luoy kayo dong mo na nga ato dyan na ipapasa sa kuano munisipyo nga atong permit nga tagaan tao higayon nga makalingaw-lingaw ta sa tuang purok. Oh, maayo na kap. Ikalipay kinas mga batan-on dire. Bantay bitaw makadagas election kap. Ug naami abot-abot dire imong ipadakop. Lagi kap, kaya itong niaging bulan, naligid juga sa bakilin dinalagan, nasamar gani kung tulog dinalagan. Aw kanang atong platapormaha daw atong mga sa adig ginato na mahimong pagkyason kay mga pinalangga binako ni mga katawhan dire sa tuang purok. Kanya napa ko'y lain nga plataporma. Ako ni katulong plataporma daw. Gusto ko mga kabatanunan dire daw. Malingaw gyud. Ato na pabuhatag basketbolan diha. Pangayan og bula nya. Ug ganahan mo mag-abot-abot og dula. Pabuhatan ta mog jersey, ano problema na, duo lang mo na ako. Unya kanang magtakyan-takyan, ato pa na pabuhatag playground, takyan sa panagihang mga itis nga duwa. Kay kita daring taga bukid. Kay balo biya gid mo og unsay atong kalingawan labi na sa mga kabatanunan. May nang malingaw pud ba? Nahan lagi ko na kap. Nindot dyan na ka para malingaw mga kabatanunan dire. Lain pa'y ato kap. Kung ato ko sa inyo ha, mutago ram kagkalit. Bitaw ka, kanang magmotor ka, amo kang tawgo na mo, mukalit kag pasutig padagan. Aw katong higayuna dong. Kung katawag man mo na ako dong. Wa jud ko kabantay to dong kay sa unang nga motor na to nga mapadagan ta kusog magtingog, dako magtingog. Mo nang usahay di gud ta kadungog pero magkahinagbo ta. Sigurado jud na dong nga. Kanina jud sa inyo manayang mo. Bantay bitaw ng mga saad mo kap. Dili na madayon. Kay katong niaging eleksyon, lisod ikaw makita sa barangay. Lamay hangyo nimo kap. Kanang inyong sakinan sa barangay kap ba? Paayon na kap. Kung mangita mig sakinan dire, makapuliki mig pangita. Aw ngay kung pasaylo ana dong. Kana inyo mga yango dong ato nang kuanan dong buhatan og solusyon dong. Ato nang paningkamutan gyud nga matuma na. Kay krisis pud atong niaging panahon bitaw dong. Muna nga apiki pud ta sa budget. Bitaw ka, panikamuti lang gina yung mga saad ka. Kaya dili juga magbayad sa mong boto ka. Basta baga-bagaan lang ng sobre kap. Matik na na.
Ay kabalaka dong, kay kana akong mga saa dong, dili kita mapakyason dong, kay mga pinangga man tamo mga katawhan dere sa tuang purok. Maningkamot ko dong kung unsay akong mabuhat dong. Lain pay ato dong. Udto naman ko dong, maginahinay lang ko kay maadto pa ko sa laing mga balayan no kay akong ilatag akong tatapurma dong. Oh, sige kap, basta baga-baga lang na imong subo ha. Amping ta sa mong pagpangumpanya, Kap.